ding sa tinud-an na ilang muot ang imong kasing-kasing sa mga komento kagapon, labi na nagtrending aning atong istoryahan ng mga ayuda-ayuda og siyempre kay daghan lagi naapektuhan na ning atong ECQ. Grabe kayo, fight kayo pabalundo mo. Bitaw na nga, kani ato ang guest karon Guy Bernie. Oo. Nagpalaban yung tani niya. Magpalaban na lang tani. Puslan man nga wala kay maadtuan nga lain. Basin direct kay kani sila. Grabe kung kasing-kasing ang pag-iisgutan ani. Lapad kay ni kasing-kasing. Bitaw nga, hindi na ko na nga, pads. Kay kanain mong naong pads, ay ka pasubrahin yung kasing-kasing kay basin. Mahulog sila sa imong heart. Kay mo man ni karong kagayat nanawagan na ang simbahan sa tanan kung may kapasidad nga maghiusa aron tabangan ang gipanggutom ilabi na sa panahon karon nga ECQ. Makauban nato karon ang atong suki na diri. Si Father Dear John Paborada, ang Director sa Social Communication Apostolate sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Father, good morning! Padre! Good morning! Padre! Good morning. Maayong buntag sa tanan o sa suking tigpaminaw. Ang pangutana, gahi na ba ang tanan? Di unahan mo yung Padre. Yun ang mo, Father. Murag na sana eh, kasama programa ko rin. Pero yung una, pag hindi mo patinugas si Bernie Padre, anak, ay lisod na tayo, kung makatubag ka, magduda na yun si Bishop, anak, ako mga tinubagan. Oy, good morning sa itong Arsobispo. Good morning sa itong mga pari, mga madre, mga sister, good morning. Sirado Salamat mga- ita, nga inyong ginaampo, kanunay ang katawhan, labi na taliwala ni inyong mahagitong nga panahon. ECQ, sirado ka ng simbahan, Father? ECQ? Sa tibok sa syudad, sa sakop sa syudad sa Cagayan de Oro, tanang simbahan sirado pero na ay live streaming. Okay. Padre, Okay. kanang bisan ang simbahan, no? Kamo nagasunod po sa ito nga programa. Medyo naapektuhan na aning sitwasyon na. Naliman Dili ka. yun. Naliman ka padre nga ang kaning nagtinulakay na ning DSWD o LGU, wala pa daw listahan, makahatag lang ko ng listahan, niya, pag-ingon nga, maghilapos, next Friday, mahuman na ang ECQ. Ang mga tao, walay biyahe ang mga jeep, Yes. nasirhan ang mga tindahan, ang abli lang doon grocery o mga pharmacy o mga essential, tanang tindahan, na 100% nanirado. Dawa sa mga sari-sari store. Karon mga kagahi, ang simbahan nga maoy karangpan sa katawhan nanawagan og mga hinabang. In fact, nagsugod na daw padre ang inyo ang kaninga sa ato ang imo ang departamento kini ang sa Social Communication Apostolate sa Archdiocese og pagpanghatag hinay-hinay og mga ayuda ilabi na katong pinakaubos nga ang sa susunod. Oo, sa una pa na siya katubitaw na uso bitaw ang community pantry. We identified kanang nami mga linkages within the barangay sa sakop sa cathedral, sa St. Augustine Cathedral Metropolitan Cathedral Church, diin mga sobra 40 ka mga barangay dinhi sa tuang sa sentro. So naatay gipahigayon nga community pantry og daghan na kaayo nga mga receipt atong nahatagan niini sa mga barangay 1 hangtod sa barangay 20 and amo pod ni siyang i-extend sa gawas sa ani sa within the city proper bisan kadtong mga maayo og tabang namo nasa online o sa mga pamilya nga moanhi dinhi nga mangayo og tabang. So we prepared mga food packs para sa atong mga igsoon. So mag-agad na gid mi sa naamay mag-agad gid mi sa kanang generosity sa ato ang mga parokyano o sa atong mga malumo og mga dagkog mga kasing-kasing nga maghatag gayud sa ilahang mga pag-share sa ilahang mga resources. Ilabi na kadtong ato ang mga igsuon nga mga naa sa mga mga dagko nga mga kumpanya. Pader, unsa man na Pader ang mukuha Pader nagya po lista gyapon ng imo adya Pader?
Wala lista-listahin. Nay sa pagkakaroon na ang lista actually sa kanang part man ko diha sa kanang bitong sa kuan kanang sa Divisoria nabitaw atong mga igsoon diha na mga kanang mga car wash boys o sa kanang mga kuan akong gipangkuha ilang mga pangalan para mag-identify pila sila kabuk pamilya para matagan pud sila. So yun ana ra nga listahan. Ana ra nga listahan. Dili nang kanang listahan padre nga i-verify sa o i-analyze sa unya tan-awon gyud padre kung angayan bang padre unya pagkawa padre i-verify na pud padre ana dili wala na klaseng listahan padre Dili na nang pagkuan og tabang. dili pareha sa listahan sa kagayan di oro padre ana dili pareha ana sa mga LGU dili ana padre Dili well they have their own way and we have our own way. So muna siya mas dito ang inyong way padre padre mas dito ang inyong own way ana but anyway subay ni ana nanawagan ang simbahan kay mga kagahi let us respond to this nanawagan ka mo padre og mga sa dunay kaakuhan o kapasidad nga pwedeng ipaagi sa kuan social communication sa Archdiocese kang Father John ang inyong tanan nga mga gustong ipaabot ngadto sa mga kabus ug timawa sama sa mga labi na ang pagkaon karon panahon na kinawat-an yun sila og panginabuhian. Yes, so loy kay atong mga igsoon especially kato bitong mga nag-agad bitaw gid sa ilang pamilya nga katong na ay mga trabaho na karon sa pagkakaroon dagan kayo ang wala. So kalipod karon kay dinhi sa amo pong gihatagan amo ang mga workers. Amo pong gipatagaan sila ka this coming Saturday. Kami mismo ang moadto sa ilang mga panimalay and later next week na po maghatag po mi mag-identify mi sa mga tao inubanan sa mga barangay captains sa diri sa Cagayan de Oro diri sa syudad kinsa tong atohang mahatagan kay lisod kaayo ang panahon karon and even though that our resources are very limited but amo gyung gisigurado nga mahatagan gid kadtong atong mga igsuon nga mga nga wala nagi makaon. Kana ba? Kana yung anak mga kadahay ba? Dadahay ba ni? Kana yung anak bitaw simple kayo. Di man na politiko si Father John o. Ha? Kami na yung tahangawa lang man na. Pagbati lang magunta na padre. Kaya di na iagi bitaw politika. Di na bitaw iagi bisyo-bisyo pero pagkaon na biya. May mag-inyong kwarta na kamo nga nadia sa gobyerno. May mag-ilaang kwarta na padre. But anyway padre. Lagi. Diba? Padre? Oo. Tinood, ato man ang mga kuan, ato man ang mga taxes, they do not own the money. Ato man ang taxes nga ilang kuan that kinahanglan nga sila pod kamao sila mo muhatag ba sa mga tao, especially sa ato mga igsoon nga mga walay makaon, especially karon sa ECQ. Kay daghan yung kayo and tungod bitaw sa kagutom, daghan pod gataas pod ang ato ang mga igsoon nga mag-suicide. So kani sa tanan gid kini siya konektado gid kini siya sa social issue nato nga mao gayud ang usa sa cancer sa ato ang society mao ang corruption. So kana siya makonekot gina siya tanan. Biray padre. Ayong sa gangli. Biray. Sa tulo. Kana gid ato ang kuan ba nga mas panahon ang especially sa panahon karon bitaw nga grabe ang politika kaayo kay doon na ba ang eleksyon. So di magpakitang gilas gid magpakuan. Correct. Kung ako'y politiko karon padre, kung ako'y politiko ron, karon ako ipakita kung kinsa ko. Nga na ako sa posisyon with all the money at my disposition. Yes. Yeah. Kana man inana ba? Ang ato alam ang good diri padre, kana bitaw di naman kinahanglan siguro padre nga iagi pa nag-resolution, iagi pa nato ng mga dagang mga procedural lang na kayo. Mubati lang ta padre isip ka ingon as human beings. Am I right, Father? Yes, so kanang kuan lang pod kanang dili ang taingon nga tagaan og political color na we do know na kanang naagid sila kanang bitong process ba sa ilang pagkuha sa ilang mga kuan but they should make it sure nga kanang bitong dali ra bitaw ang dili na kinahanglan bit nga
kanang ito ang lura og dagan pa kay nga mga proseso kabalo man ta sa mga proseso, and it's very important kay para man na kay sa government man, but they have also to make it sure nga kanang itong maglurat ang mga mata nga matay na ay pamahatagan ang mga tao. So kana lang na kanang bitong naagi kasing-kasing compassionate heart gid ba nga mutabang gid sa mga tao nga nanginahanglan, especially sa panahon gid karon. Tinuod. Padre, unsa man ang mga priority nga pwedeng ipahatod diha ninyo o unsa man po ang pamaagi na mahatod labi na nga istrikto karon ubo sa ECQ, no? Asa dapit niya sa simbahan? Ibutan lang ba na mo sa altar or nagay opisina niya nga dapita kung asa ka na itunol ang mga hinabang? Dinhi sa kuan sa kini siya usa ni siya ka initiative dinhi sa cathedral ang maong ato ang mga ayuda nga pagpanghatag. So kung naa sila'y mahatag nga mga in-kind, especially in-kind yun nga kanang kuan nga makahatag sila og mga pagkaon ba Sama sa bugas o mga kaning mga iyata o mga noodles na kung tabang na nasa ang importante gyud kay ang bugas gyud ang importante Bugas. kay ang sudan kay pwede naman ta makakuha og mga vegetables sa kuan di ba sa atong lius atong panimalay o kanang naaman na sa makita man pat ang importante gid ang bugas. Importante gid ang bugas sa kuan sa pagkakaron na anay naghatag og 150 ka packs kani siya amo ni siyang i-distribute sa mga workers dinhi og naapod tay ni gi-identify nga mga indigent nga mga tao nga wala gid sila mga trabaho karon sa ECQ dinhi sa barangay. So naami mga contacts na karon nga mahatagan tong atong mga igsoon nga gipanggutom gayud. So naami 150. So moto kulang kay na siya, Padre, no? Kulang pala. Manawagan kami karon. Ani siya mga kagaya, ani. Dili kinanglan na adunaan kita aron mohatag kita. Ani, bisag usa ka kilo ra na o usa ka salmon ra na nga bugas, pero kung kitang tanan pod nga naay kapasidad na ato ka na matapok na siya mahimo ka ng usa ka budiga, makapakaon na kita anak usa ka dakbayan. Tama ba, Padre? Yes, tinuod yun. Kanang bisag ginagmay ba? Kung we have this collective kanang bitaw na ipagbati bitaw. Kanang we can do more sa unsay ato ang capacity to give. And lahi man gid nga kung collective nga paghatag pagtabang ba kay nindot man na siya nga magtinabangay ta. Nang utana diri, Padre, naaba daw mo ka ng mukolekta kay mahadlok po sila nga magawas. Ana, kung napunta sila ninyo, tapos naabay pick up ba daw? Okay ra ba daw? Yes, naagi mo pick up. I-communicate lang ni sa among page sa St. Augustine Metropolitan Cathedral Church sa atong Facebook. Pwede sad sila nga mo contact sa ako. Pakibutan ko ana Juan, kanang sa ang contact number ang page o ang contact number. Unsay contact number ato, Padre? Pwede sa kuan ako 0917 871 871 33 75. 75. Oy, dili text mate ang gipangitan ni Father ha, dili text mate ha. Ayuda ni Ayuda. Kabalo ni gwapo si Father, kabalo ko gwapo si Father. Facebook page St. Augustine Metropolitan Cathedral Archdiocese of Cagayan de Oro. So muna siya to ang click na niya naagi ka tubag ana, Padre, pag naay mag-message or naay mag-kuan. Yes, naagi magtubag ana. Ako naman tuluman mi kabuk admin ani, so ang among secretary na sa office mo'y magtubag ug ako mismo ang gatubag niini. Kabalo mo mga kagahay, tanawa ni step up na ni silang Father. Ani lang bitaw nga pagbati nga uy naon sa ba yung tao kining gobyerno? Kung sa klaseng gobyerno ba kini nga mga tao badal dili lang ba indigent ang apektado nga mga parokyano? Padre na agid ni PM ni message sa mga padre nga alos mi katulog na ni Bernie in town ka sige na mo kung sakit. Tato mga tindera bitaw sa mall nga panira.
Maghilak lagi padre mo, yun lagi nga, sir, grabe po ni lokal na gobyerno sa Cagayan de Oro, sir, uy, nga taon-taon na ba yung walay trabaho, sir? Unya, bisan asa namin mangulang og kanang pangayo na lang daw sila bugas sa ilang mga silingan. Nga tunga-tungaan na lang yung taon nila. So kami padre, sa imong ginapasabot karon nga dapat ipagawas nato diri kung kinsa gayud kita isip Pilipino kaning bayanihan spirit. Yeah. I think po tingali nga kani bitong kung ang kauluhan nag-declare of ECQ, dapat po doon ta nga they also kanang bitong gitan-aw po ng repercussion aning kuan bitaw Pero paspasan po ta nila ang pag-download sa kwarta, Yeah. no? Yes, so di ba kung kuan po nga pwede po doon ta nga gikan sa kuan ba sa dagto sa kauluhan nga nagtabang po unta sa ato So muna kanang bitong di ba dako naman to, I do not know kung sa Dako, there is money, there is funds, there are funds sa Padre. In fact, it took a Rufus Rodriguez para mo ingon nga ilaras na tanan. 6 mil. Dalaras tanan. Ayaw ina nga kana mga namuyo diya sa Sibir, wa ta panginahanglan, katong mga taga-konsulasyon, taga-bunbon, oray nang inahanglan, mga taga-ikunan, mga anak, dili ilaras na tanan kay wa pa masayod. In fact, Padre, this will shock us. Nga katong namuyo bisan pa sa mga dagkong subdivision. Magpadungog naman gani nga tandamay kung di nakabalik ani sa itong mga trabaho ani o di niya mag-abli itong negosyo ani, patay kang bata ka. Samot na itong mga naa sa pinakaubos na ang sa katilingban, Padre. Yeah. Mugid ng kuan ba subok yung kaysa ang pamalandungan ba nga kanang bitong wala daghang gid kay luoy sa panahon karon busa nga dili nato kalikayan nga ang uban bitaw nga mga tao kay kanang they're hopeless ba. They're hopeless especially nga napod sila mga pamilya. Correct. Sila nga mga anak ina na bitaw nga grabe nga depression ba. Grabe depression because of the pressures within and without sa gikan sa gawas ba nga ang pressure sa imuha pressure busa na nga ang mga tao karon daghan kay actually daggataas baya gyud ang kuan ang suicide nga kuan cases karon diri Sa hilom lang muna, Padre. Hilom ka na. Wa kay na nga mga mataho yun. Nga mga pagkitabo. ang Cagayan de Oro pod sa ang simbahan sa Cagayan de Oro nagpahigayon ning Archdiocesan Psycho-Spiritual Intervention. So na ay kuan nga naay mga parokya nga kung kinsa kadtong naay mga igsoon nato nga naay mga suicidal tendencies Or depression, no? depression, they can contact the parish. Especially ay mag-assist ni ini na ay mga wala may siya first aid sa mga suicidal tendencies ng mga tao. Kung hindi sila mabalaka, Padre, no? Di sila mabalaka kay confidential kinitanan. Oo, dili man ni siya ingon nga ikuan dayon din. Kung unsay pagtan-aw dadto na pamilya, example na ito'y natabangan sa Lumbia na nangayo gid siya og tabang kay tungod kay ang iyang bana kanang bitong kuan siya kanang battered wife dayon pang kuanon ang mga anak dayon muto nga na priso dayon pagkahuman na gitabangan siya may intervention sa spiritual intervention sa archdiocese busa nga gi-interview siya gihatagan siya sa pagkaon kay wala gid sila wala and ang mga anak gitagaan siya og kanang mga tabang ba so naapoy mga ato mga igsoon nga mga generous kaayo nga naghatag gayud sa kuan kanang dugang ba kaning mga gawas sa simbahan bitaw. Kami lugar nag-una nag-initiate apan naay mga tao nga mga maluno ug mga generous kay manggihatagon nga naghatag ug nagsuporta adto nga pamilya. Father, pwede ba ko mag-donate tapos butangan dapat sa akong pangalan? Naiikutan sa... Ayuda. May bitok-bitok. Ala, ibutan dapat lagi na akong pangalan. Ana, pwede nga na. Sorry kaayo kay dili ta mo. Dili. I-address na sila, Father. Yung sala, kay basin nila politiko nga mo take advantage. Padre, kadali lang.
ang hugpong sa mga taxi driver mo volunteer daw padre kung distribution na gamit ang ilang taxi. Galing. Pwede. Ayaw. So, sa ilang anak, padre, tanawan, respond na ang mga taxi driver, ha? Respond na sila. Drivers ba yan? Kay nabi na sila sa mga frontline, din na sila. Correct! Dali ang ayaw. Wabaya sila pasahero ron, padre. Yes. Puti mo na naon. Tabangunan pa rin, pero tanawa, wala ni sila matunol nga bugas, wala sila matunol nga sardinas, kinahanglan na ni, kung sila nga, basig magkinahanglan sila padre diha, no, maghugpong daw sila, kung sa may mo na ni padre, sa mga kaning nag-volunteer ng mga taxi drivers mo, anak na sila pisa para ma-identify kinsa kini sila. Yes, so then and mag-coordinate, na-close coordination sa ato ang in charge dinhi sa cathedral and ang in charge gid sa Cathedral Church nga para magkuan sa ayuda si Father Rudy Nulo. Ako lang ang kuan sa mga prospect. Ay, mayong buntag ni mo, Father Nolo. Kumusta? Naot gay, papod ka. Ang mga taxi driver tinuod gyud naglisod na sila kay sukod wa na biyahe ilang mga textmate daw nabawasan daw. Dayon mahal biya kay karon ang gasolina. Mahal kayo ang tus Ginoo ko gisamot ba gisamot. Ang isda lagi karon mag-isda-isda lagi tanaron tamo yung mga isda na mahal lang ang isda sir kay mahal lang ang gasolina. Ayaw po niyo haplasi gasolina ng isda. So, kani padre ikaw padre, naamay ka sa kanang social communication diya. Ikaw gyud kanang ansa? Nani ka kani sa hilisgutan ng pagkatawhan diya sa simbahan. Pagkita patingala mo nga unsa ni pare nga to din nga unsa nga t-shirt kami niya piting pagina kayo sa yung pagawas yung mga si padre gawas nga magmisa ni siya pero naan ni siya permedia kanang unsay mga isyu sa katilingban mauni ang yang departamento gisangunan labot niya na o karon kay ECQ man. So take advantage ato ni mga kagahi no i-announce lang nilang padre kung naanay mga bot unya paghuman anak padre iper barangay ninyo na no iper barangay pero laras kita man sa tanang mga nanginahanglan. Mupod na ako abang dili lang urag nakita po ta sa mga public servants nato ba especially sa mga barangay na well kanang they have to initiate also maayo og tabang ba kay it's a matter of creativity and initiative para nga matabangan ang iyang mga constituents. Kung diniyos lang yun ni sila padre sa ilang pagserbisyo, wala may kinahanglan nga napay media o napay kanang social nga department sa simbahan nga manawagan para nila. In fact, dakong sadpa kini sa tanang mga anaa sa posisyon, mayor, vice mayor, konsehal, tanawa, ang simbahan na lang ang nag-take of initiative. Wala kini sila budget para ana, pero manawagan sila, sagpa kaayo ni ninyo, mga mayor, mga vice mayor, mga konsehal, na dapat ang nagpuna alang sa serbisyo publiko o di pasagdan kini mga tao ilabi na tumang gipanggutom panahon sa ECQ. Sagpa. Alam kayo padre, kabalo man ko nga kamo tabang gid mo ang mga para sa tao pero lahi ang kanang tinatawag nga proactive ba ng kalihukan. Kana bitaw ayaw na niyo hulat na kung available ba ang budget hulat pa because labon bitaw ka nang naiunsa dali ra kay mo circumvent sa inyo mga pulisiya. Yeah, we are still under the state of calamity nationwide. Meaning to say, inyo na pamubuunta ang proseso sa pag-release sa kwarta. Di ba, Padre? Iuna na mo na? Yes, so wala may pagkabana noon sila mo noon, Padre. Kabalo ka, kung inyo basahon bitaw to, Padre, katuwa-to ang mga comment section sa pundahin ni Bay. Grabe yun, may yun niya, nagipakabana ang mga anaa sa posisyon. Sige lang, please, call. Ay, tama na. Hindi mo ano mga tao nga. Ay, ikaw Bernie, kung kagawad man ka sa unang distrito. Oy! Ayaw pag tinabaghat, ayaw pag tinambalos-los, ayaw may sila sunduga.
Mabot na sa simbahan ka ron. Video ka na ako pabimbitahan ni Father Amorada. Dili gid babititahan. Lusan og isa ka drum nga. Oh. Ana. So, Padre, tanawagan nato ron sa mga dunay kapasidad, Padre. Unya ato silang awhagon. Unsa man ni Padre, any time of the day nga modawat ang simbahan, unya basta mga kagaya mao ni ang among nasabtan sa ika nga Father Jan nga pag-abot i-start unya pag-start manawag din sila Padre o mga volunteers unya kani siya on a per barangay basis ang ilang himuon. Anaon na lang sa nato ni mga kagaya kay sus nagkabaga na mga imbis nga magkahubok ang kasing-kasing nabaliktad man Nakubalan. nakubalan man ang naong ug kasing-kasing sa mga ana sa posisyon niya lami kay man nga ani kita para mo alagad sa mga kabus. So, wala. Padre, do you agree with me that this pandemic is a test of leadership? Diri mo makita ang tinuod nga kulor sa mga ana sa posisyon. Yes, of course. Busa na nga dili ta magpabutabungol ba sa what is happening around us nga matud pa sa naay celebrity nagingon ba nga sige tag istorya pero wala tay gitanaw nato ang kuan in a bigger perspective ang situation karon nga unsay atong dapat nga tan-awon sa atong mga leaders nga tanaw nato ba nga kay dako gid kay siya kausaban gyud sa ato ang gobyerno puhon sa 2022 kung sa pagtan-aw nato karon nga naakita nato kung kinsa sila unsay ilang pagpakabana unsay ilang kasing-kasing unsa gayud ang ilahang tumong ug tinguha sa ilang pagpangalagad kay karon it is not just only a test of leadership but a test of who that person really is. A test of character, no? Then character ba kay we need sa usa ka public servant, we need that public servant na gid na siya kinahanglan character of commitment, character of competence, and character of kanang compassion. Kanang tulo ka buk nga mga 3 C's nga dapat nato nga makita nato sa ato mga lideres karon nga they're not just only competent sa unsay ilahang kuan sa ilahang background sa ilahang pagka politiko o sa ilang naay kuan sa mga pangagamhanan. Ikatuha, dili lamang kana kundi naapoy commitment to serve and nuyon ning tanan mga para man-neutralize nagid say compassionate heart na magtanaw Gimingaw na noon ko ni Bishop Tony Ledesma, kanang crisis gid niya kabalo yes crisis at bago nga manawagan ka Padre usab Padre sa mga dunay kapasidad nga pwede hatod Sa mga organisasyon diya. kagaya nga kanang usa ka salmo ninyo ipakuha pa ninyo sa inyong balay na naamo dito sa bisigan. Iyo bang ka nga balay ko sa salmon. Oo. Ikaw, Padre, panawagan sa mga dunay kapas na ito nga mga kagahi nga unta, kita na lang ani, magtinabangay, magtimbayayungay, magbayanihan. Unya, papaspasan na ito ni para kada adlaw na atay matunol sa mga nanginahanglan kada barangay. Father Jan, please. Para sa ato ang mga igsuon nga mga gahi nga mga naay kapasidad sa pagpanghatag tungod kay dili lamang surplus ang inyong mahatag kundi naapod mo you can give more sa inyong resources and we are knocking on sa inyong mga malumong nga kasing-kasing na sa paghatag ni ining panginahanglan nun sa ato mga igsoon nga gipanggutom especially nining panahon sa ECQ dako even 1 sack of rice sa gamay sa inyong mahatag dako na kana siya og impact sa atong mga igsuon nga mga nanginahanglan nila binagid kadtong mga walay makaon sa panahon karon. So let us always remember nga ang Ginoo nagapatalinghog ug
malipayon sa mga tao nga manggihatag kay ang Ginoo kanunay mobulig sa unsay inyong gihatag, kay ang Dios kanunay magahatag gayud og 100-fold sa unsa may inyong gihatag ngadto sa atong mga igsoon nga mga kabus. Daghang kayong salamat sa inspiration ug sa hagit, Father Derjan Faborada. Salamat kayo, Padre. O gapagkalaon kamo nga ang gahing libay inyong katambayayong pod niini nga panawagan. Amping permi, Padre. Thank you so much. Nanay nag-chat sa ako nga magkuan ko, Padre, mag-donate ko, Padre. Salamat. Thank you. Alright. Alas 7! Salamat, Father Derjan Faborada. Mubalik pang gahing libay human lamang nini.